Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Reyna, hingkod ang pangidaron, usa ka single mom. Duha ka bukang akong anak, taga Mandawi City. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa akong sitwasyon sa akong gikarelasyon karon nga 20 years ang among gap. Aron niyo hisabtan, sugdon ko diyang nagtrabaho pamindo sa Saudi, diin dito kami nagkakita. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Maayo kay gihatagan ako og day off sa akong amo. Makagawas na ko panagsa. Dinilang una ko. Magsuri-suri una ko dinhi aron malingaw ko. Maayo dinhi kay murag daghang mga Pinoy kung nakita. Ay, kilingaw na kay ko sa akong mga anak sa Pinas. Dili gid unta ko ganahan nga mulupad aning langyaw nga lugar tungod sa akong mga anak. Apan unsaon ta man? Dili ko mo abroad. Dili man sad paigo ang akong sweldo sa Pinas alang sa akong duha ka mga anak. Animal tong amahan nila. Irresponsable. Wa nagyud nagpakabana sa among mga anak. Hi. Oh, Pinoy ka ba? ha? From Mandawi City, Cebu ko. Bisaya pala. Nga naman di Bisaya. Pardon? Hindi ko maintindihan. Pwede yung Tagalog? Nahurot ang akong Tagalog ini ron. Hala. Ako pala si RJ. Ikaw? Ni kuya ka ni RJ? Oh, og may nahitabo na mo. Isa? Kadali sad. Ay, ambot adto dali sa uy. Basta kay kalit-kalit ra gyud ang nahitabo. Mura ba ko giyang gigayuma dihang gitubayan ako siya og sulti? Murag nagsunod-sunuran na lang ko siyang gusto. Tuo man ka ng gayuma, uy. Og taysa paragod. Imong sinutihan day ba, may sagol na laging Tagalog. Gayuma. Sunod-sunuran? Na, tungod tingali kinagsige na kong Tagalog samtang nagsultihan na yung RJ. Yung Tagalog manggun siya. Oh my God, ni Marina, uy. Delikado ba ya din sa Saudi, ha? Nga mo mabdos sa dili ni mo bana o wa kay bana? Murag makamao man sad siya nga dili ko mamabdos. Unsa? Ay, nga nang dali ka man taon kay na Dania, uy. Day, buutan manggut siya. Diyang naibaw siya nga bago lang ko din sa Saudi. Giatiman ko niya. Gitambagan nga dili magpataka og suri dinhi. Unya gidako sa iyang gipuy-an dinhi. Kay og magkinaunsa kuno na kuno koy laing kadangpan. Pastilan yun ni Marina. Amping taon sa ubang mga Pinay dinhi, mga Pinoy, kay ubang mga Pinoy dinhi, no? Mangunay rag pangilad sa kapwa niya Pinoy. Dalisa. Hindi ako manluloko, Reyna. Lalo na sa kapwa ko Pinoy. Totoo ang naramdaman ko sa iyo. Mahal kita. RJ, Maniwala ka naman sa akin. Di po ba? RJ, single ka bang totoo? Yes. Wala po ako asawa. Piyudo na po ako. Patay na po ang asawa ko. Pero before siya namatay, hiwalay na talaga kami. Kasi may iba siya lalaki.
2 years ako noon, nag-abroad ako. Pag-uwi ko, wala na akong asawa na uwian. Kinukumpulta ko siya. Idami na naman niya. Kaya yun, bumalik lang ako dito sa Saudi at tinamuwi pa. Wala naman akong mauwian. Nagsuporta na lang ako sa kaisa-isa naming anak. But as I've said, patay na siya. Wala na akong asawa ngayon. Ikaw na ang gusto kong maging bagong asawa, Reyna. RJ! Nito ko sa gipanulti ni RJ na ko, nga wa na siya gitaguan pa. Wa man sad sa naong niya nga mamakak, og buutan kaayo siya, labi na sa akong mga anak. Mao to nga nag-live-in nami. Sa primero nagtuo ko nga dili mi magdugay. Apan sa kadugayan, nahuglasad ang akong pagbati ngadto ni RJ. Unya, mga 1 hour pa o sa mo out si RJ sa iyang trabahoan. Magkalingaw na kong FB, oy. Unsa na kay mga balita sa Pinas, no? Oh, uy. May mga messages man di ako sa messenger. Yun na. Kinsa man ni nag-message request? Dili na ako ni FB friend kay naapa man siya sa akong you may know folder. Ginganlan og marife. Ako masahon. Hoy, babaeng bayaran, layuan mo ang asawa ko. RJ, ano man itong message na to? Sino man to? Sorry, Reyna. Di ko siya naikwento sa'yo. Anong ibig mo sabihin, ha? Pangalawa ko siyang asawa. Ano? Pero wala na kami. Tagal na. Single mom din siya tulad mo. Unsa? Mauna na ron. May gitago ba dahil sa RJ nimo? Pero valid ba gud ang iyang kasal? Liz? Nga nakasal man kuno sila samtang buhi pa ang unan niyang asawa? Ha? Human kuno sila magkabuwag sa unan niyang asawa nga nagluib niya. Nagkakita sila anang Marife. Og diyang naibawaan sa ginikanan ni Marife, gimaniho sila og pakasal sa kaila nilang mayor sa kahadlok nga madisgrasya na sab kuno sa laing lalaki ang ilang anak. Kay single mom lagi kuno ni. Og mauto, nakasal gid sila. Og iya pagani kuno gidadi ni sa Saudi kay mukuyog man gyud kuno. Apa nakakita kini og laing lalaki dinhi sa Saudi. Iya rasad kunong amigo nga mag-anhaan sa ilang gipuy-an. Ang iya sab kunong anak nga 3 years old ang nakabuking sa phone. Kaya ang iyang tituval kuno naa sa sud sa ilang kwarto uban sa iyang mama. Ug mao to day. Iyang gipatugan. Nitugan man sad kuno nga may relasyon sila atong Val. Maong iyang gipapauli sa Pinas. Gibayan pa niya aron dili na magsamok-samok pa niya. Pero ngano nagsamok-samok man ni siya ron ni RJ? Matawag bagod siya nga legal nga asawa? Ang buta na, uy. Huwag yun ko'y kalibutan na ng balaod-balaod. Kadiyot ay, tanawon sa nina ko kung mga messages kadaghan na ba ani ay. Tanta, na may message request din hiyan sa mani. Ang ko ilaan ni ay. Ni ama sa kong spam folder. Basahon sa nako ha. Yung friend mong si Rina, kabit yan ng asawa ko. Ipakulong ko yan dahil abogado na ang anak ko. Ha? Day, kinsa na? Marife ning iyang FB name. Girl, Ginoo ko.
Ubra ng asawa mo. Mga FB friends ko, ni-message niya, kabit lang ako. Uwi na ako sa Pinas, RJ. Iwanan na kita. Sama ko. Ano? Nikuyog yun si RJ nako sa Pilipinas ug nagtipon mi. Apan maulagi. Wa mi hunungi og samok sa iyang ikaduhang asawa kay iya lagi kunoming ikiha. Nisuway mi og kuha og sinumar ni RJ. Married gyud siya ug ang ginganlan og Marife ang nakarehistro nga iyang asawa karon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Balido ba di ang kasal nila ni RJ sa ikaduha niyang asawa nga buhi pa man tong una niyang asawa dihang gikasal sila? Ikaduhang pangutana. Automatic ba di ay nga marehistro isip ikaduhang asawa ni RJ si Marife pagkamatay sa una niyang asawa nga dungan man silang nahimong asawa ni RJ sa buhi pa ang una niyang asawa? Ikatulong pangutana. Ginganlan ko og kabit og bayaran nga babae sa ikaduhang asawa ni RJ. O gi-message pa niya ang ako mga FB friends aron pakauwawan ko. Unsa may mahimo kong aksyon sa pagpakauwaw niya nako? Ikaw pa to katapusang pangutana. Nibalik na karon si RJ sa Saudi. O gikiha ko no kini sa ikaduha niyang asawa kung dili ihatag niya ang tanan niyang sweldo ngadto niya. Pwede ba di ay na nga tuaman si RJ sa Saudi? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rena. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Mga personal na to nga mga pangutana, personal na tong mga problema, at ang mga kaaligot-got din ha, kinsay na hurt, kinsay broken hearted, ang mga nagmaoy, ang mga na sin zone din ha, ang wagisin, ang gigos, agoy, mga emotional na to nga mga problema na to sa ato ang kapikas, kabanay, kauban sa balay, sa atong silingan, yuta, kabtangan, agoy, maski unsang problema ha, uy, ipadana tanan inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Amo ginang gipaningkamutan ha nga, lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung unsaon gyud pagpada ang mga suwat diri namo no para masiguro namo nga agud mo'y higayon nga ma-share na ninyo diri namo atong tukion atong pagahisgutan no kay ngano man mas naamang gud tay avenue nga makapagawas no sa ato ang mga problema, masayon para nato pagdaan unya masayon pod makakuhag kasulbaran. Tinuod bitaw na guys, kanang kung natay mga problema, mas maayo man ginang i-share gyud nato gyud kaning ato ang mga suliran kanang makapagawas ta, makapahungaw ta unya ato ang maistoryahan no, so mas maayo gyud na ingon anak gyud nato pagda ang ato ang mga problema no. Kitang tanan na amang gyud tay mga ginaagian every now and then na ay mga problema, pero you know depende gyud na sa pagdana to no kaning ato ang mga problema, maka-realize ta na naagid ni kasulbaran ra gyud tanan no. Thank you kayo, and letter sender nato karong adlaw gikan sa agoy Mandaue City. Akong silingan, ako taga Mandaue sad ko no. Hello and greetings to Mayor Jonas Cortez, Vice Mayor Glenn Bersede ug sa tanan nato nga mga officials. Greetings also to my best friend, our City Treasurer, Attorney Regal Oliva. O kang Miss Keith Bakayo, Katcha, hi! Dinha sa ato ang sentro Mandaue City. Naawa, naalagi. Diba ilang ingon, happiness of your life depends on the quality of your thoughts. Usahay kaning pagkamalipayo na to, no, magdepende gyud nig unsa pod atong paminsar o paghuna-huna. Kung magsige tag huna-huna nga bati, malasta, bati tanang nahitabo na,
nato puro na lang yun ngilad, puro na lang tama. Uy, mugtok di kita magmalipayon, guys. Pero kumingon, ha, katawanan kayo napandol jud ko. Uy, buanga yun. Uy, wala sa kuy kwarta. Buanga Lord. Uy, kanang ako na sad, ana ba? Lahi ra gyud pud na ato ang disposition. Kamauta mo damo na akong giingon ninyo nga kitang tanan na magditay problema pero magdepende gyud na kung unsaon nato pagdala ang ato ang mga nagkalain-lain nga mga suliran. Okay, depende gyud na mo na. Depends on the quality of our thoughts. Muna mayon ko ninyo padayon lang. Go lang nang go. Dasig lang. Smile gihapon. Ikatawa lang ni nato atong problema. Kay masayon gyud nato atakihon. No, ang kaning ato ang mga suliran sa kinabuhi. Masayon makapangitag kasulbaran kung malipayon ta. Okay? Like I said kaganina, taga Mandaue City ato ang letter sender, taguon nato sa pangalan nga si Rena. Around 30 years old ni si Rena, punto legal, bahin sa isang sitwasyon sa ihang karelasyon karon kay 20 years kunong ilang gap. Hala, aron ato nung nagtrabaho man to silang duha sa Saudi. Dito to sila nagkita. Age doesn't matter. Baya, no? Unya, naasad sila ako basta sinabot lang, di ba? Kay niya ni Kuyo graba ni si RJ Deres Pilipinas niya unya nag-ipon pero ang napo ni siya ikaduhang asawa kay lagi ikiha kuno sila, no? Unya married good siya, no? Ang namay na sinumar, nakakuha man sila sinumar. Unya nakarehistro gyud nga katus marife ang iyahang asawa. Ang unang pangutana, balido ba kuno ang kasal nila RJ sa ikaduha niyang asawa nga buhi pa man tung una niyang asawa dihang gikasal sila. Kausara gyud ta katurag yung marife ang ninggawas kung kinsangan ang ninggawas sa sinumar maoy na rehistro, maoy unang kasal, maog yoy owner. Maog yun ang legal nga asawa. Minyo yun siya valid pag yun siya. Ang ikaduhang asawa, di yun to valid kay bigamos naman to nga marriage. O kung wa man gani po to na rehistro, kung way nga dilan duha, kung gi-check na ninyo, wag yun. Di yun sila kasado. Wag yun to'y valid, ang validity ang iyang marriage. Kay guys, kausara ba ta pwede maminyo, ha? Di biya pwede kadaghan unless namatay na, no, ang ato ang kapikas, kay till death do us part man, or naanal ang ato ang kasal. Okay? Ikaduhang pangutana, mo automatic ba di ay nga marehistro isip ikaduhang asawa ni RJ si Marife pagkamatay sa una niyang asawa nga dungan man silang nahimong asawa ni RJ sa buhi pa ihang asawa? Dili. Mura mag-waiting niya kuman waitlisted niya masud dito. Oy, dili ba na ana ang kaminyoon? Ang sitwasyon ni RJ mauni. Naminyo siya, no? Unang asawa. Samtang naminyo siya, nakigminyo pagyud siya ikaduha nga dakong buhi ang unang asawa. Nagminyo siyang marife kintahay. Di gyud na marehistro nganuman kay minyo man siya. So di gyud to valid ang iyahang marriage, no? I-check gyud kuno kung i-check ninyo sa sinumar nga married ba siyang marife niya way mo gawas, wa gyud to na rehistro ang katong maong kasal niya, ha? Di gyud to mahitabo kay di man ka marehistro plus kung pananglitan na minyo mo ikaduha kani nga sitwasyon na matay man ang unang asawa, dili ma-validated, dili mahimong correct ang sayop, no? Nagpabilin nga sayop ang ikaduhang kaminyoon, dili po na siya automatic nga chiching musaka ko, mo level up ko kay bakante ang posisyon. Dili na ingon ana guys, ha? Mahimo nagpabilin pag yun gihapon bigamos ang iyahang kasal. Nawa na lang to mahimo na siyang magminyog lain. Kana mo na mas valid pa ang sunod niyang kasal kung magpakasal manggani mo. Katulong pangutana, niyan pag ginganlan ko og kabit og bayaran sa ikaduhang asawa ni RJ o gi-message pa niya ang akong mga FB friends. Abon aron pakauwawan ko unsa may mahimo kong aksyon sa pagpakauwaw niya nako. Kana pwede gyud tang makakihag oral defamation, danyos tungod sa iyang pagpakauwaw, paghugaw-hugaw sa imong pangan ug bughi ug pagpakauwaw nimo, pagpasakit sa imuhang gibati, no, pagpag-cause nimo ana, pwede gyud tang kakiha for damages dihan dapita, no.
Kay, well, butunaw-naon sa gyud nato in sa that away, naminyo man sad gud sila tinuod po. Di po mo ma-blame kay gwapo bag po tingali gud ni RJ nganong kaduha man gud ni siya naminyo. No, wa man sa niya husaya kikaya po ning iyahang mga kaminyoon unya ni enter na po sa relasyon nimo. I'm really hoping na seryoso ni RJ nimo dayha kay mura ang ikatulo na ka, panchicks ni dapat serious siya nimo, no? But it's a normal reaction sa babae nga masuko pero dili normal nga pakauwawan ka, no? Mao gyud na lang tud pagkastorya. Sunod ug katapusang pangutana. Nibalik na karon si RJ sa Saudi ug ikiha kuno kini sa ikaduha niyang asawa kun dili ihatag niya ang tanan niyang sweldo ngadto niyang higara. Pwede ba di ay nga tuaman si RJ sa Saudi? Wa kay ko kaklarog na aba sila'y anak ikaduha. Pwede gyud na natong ipa-declare nga bigamos ng kasala, meaning to say dili siya valid, meaning to say dili pud valid o wa puy katungod ang asawa nga mangayo labi na nga wa mangyud puy rehistro so di sa siya entitled to support unless naa sila'y anak, no, kana regardless kung valid ang kasal or dili ang bata matagaan yun og suporta gikan ni RJ pero ug wa gani dili gyud pud na kinahanglan pero ang ako animo husaya gyud na susiha nagklaro para dili na magsinamok ninyo ang kanang iyahang pagbuhat og mga bating storya, no, batok nimo pwede gyud na nimo ikiha kihallan ta sa serbisyo sa usa ka abogado para mugiya nimo kung saon pag-file anang maong kaso nga libel or oral defamation. Ha? Mga sukintig paminaw hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karon adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.